tanan mga igsoon. Mayong hapon sa atong tanan nga mga kaigsuonan ug sa atong mga kahigalaan dinhi sa Facebook. Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Shalom Aleno, we all for Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Hallelujah. Kain ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit, ilabiad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Padayon ta mga igsoon sa atong sa mani naputol sa mani be naputol ni be wala be unsa man ni siya be tanawar gud naputol ni wala gang nagmonitor ka gang tanawar raw kung naputol ba nga akong kuan kay na may ni-insert diri nga dashboard in live producer unsa man ni siya paminawa kung nagpadayon pa bata so muanhit aning mubo nga pagpaambit mga igsoon sa minsay sa Adonai ning taknas kagabhion sa man ni siya lalab sa man disturbo ni sa man show or hide modules sa man ni siya got it o got it na okay padayon ta mga igsoon anita sa atong pagpaambit ning taknaas kahaponon sa usa ka mubo nga mensahe no usab ning taknaas kahaponon alang sa dugang nga kalamdagan sa atong mga pagtulunan bahin sa gisulti sa balaang kasulatan. Biblia ang pasultihon kung unsa ang gisulti sa Biblia kana mao'y atong paminawon, di ba? Kana mao'y atong tuohan. Unsay gisulti sa Biblia kana mao'y atong sundon. Ayaw paminawa ang gisulti sa doktrina sa reliyon. Kay ang tanang reliyon nang hagpat lamang og mga bersikulo nga muhaom sa ilang gusto. So, dili sa pagpahaom sa gusto sa Elohim. Mauna ang mga kinaiya sa mga reliyon mga igsoon. Ang ilang pagpanguha, pagpanghagpat og bersikulo para muhaom sa ilang gusto o gula nila tinguhaa nga ang ilang kaugalingon muhaom sa gusto sa Elohim. Kanaunta ang angay bansayon og sundon sa mga tao nga kanang ang imong kinabuhi tun-an nimo unsaon nga muhaom ka sa kabubuton sa Elohim. Masunod nimo ang gusto sa Elohim. Dili kay ang gusto sa Elohim mo imong pasundon sa imong gusto. Dili kay ang bersikulo imong pasundon sa imong kaugalingon. Mao ni say sayop nga mga prinsipyo, sayop nga mga pamaagi sa atong mga reliyon karon mga kaigsunan. Busa kining akong pagpaambit kaninyo ning taknas kahaponon o ning taknas kagabhion nining mga mensahe gusto lang nako nga ang matag usa kanato mahibalik mga igsoon sa matuod nga pagtulunan, mahibalik sa kabubuton sa Elohim mga kaigsuonan ang atong pagtuo. Be palihog pasiga ang suga be. So mauna nga Biblia gyud ang atong sundon, Biblia gyud ang atong pasultihon mga igsoon. Kay matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsuonan sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 3, itudlo og iwali kining mga butanga. Mo na gisulti ni Apostol Pablo, itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulunan og dili mooyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Adonai Yeshua Hamashiach og sa atong tinuohan garboso kaayo og walay kahibalo. Mao na gisulti ni Apostol Pablo mga kaigsunan, kinsa ang garboso og walay kahibalo? Kadtong dili mooyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Adonai Yeshua Hamashiach. Mao na nga atong pagtulunan ron unsa ang pagtulunan ni Adonai Yeshua. Muna atong topic karon mga kaigsunan. Kay ang dili kuno mooyon sa pagtudlo sa pagtulunan ni Adonai Yeshua Hamashiach og sa atong tinuohan. Atong tinuohan Hudyo ang nagsulti. Hudyo si Apostol Pablo sa ato pa sa tinuohan sa mga Hudyo nga mao ang Judaism. Garboso kayo og walay kahibalo. Ang dili mooyon. Kinsa ang garboso? Akong balikon, kinsa ang walay kahibalo? Kadtong dili mooyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Adonai Yeshua Hamashiach. Busa ato gyung klarohon mga kaigsunan kung kanang atong pagtulunan nga atong gisunod iya ba gayud
kana sa Elohim, iya bagyod na ni Adonai Yeshua, naa bagyod na sa Biblia mabasa, mga kaigsunan, kay dapat sigurista ta bahin sa pagtulunan, kay nakataya ang kaluwasan sa atong kalag, ug ang kalag sa imong pamilya. Di ba? Kung magtiaw-tiaw ka sa pagsunod sa Biblia, magtiaw-tiaw ka sa pagsabot anang Biblia, hinumdumi nga nakataya ang imong kalag, ang kaluwasan sa imong kalag ug ang kaluwasan sa imong pamilya. Kalag sa imong pamilya, kalag sa imong mga anak, mga imperno kung ikaw ang amahan, magdinanghag sa imong pagtuo o pagsabot sa balaang kasulatan. Busa tun-igyog maayo, siguruhag yog maayo, susihag yog maayo, kung ang imong reliyon nga gituohan, ang imong doktrina nga gitudlo sa imong reliyon nga imong gituohan ug gisunod, anaa bagayod sa balaang kasulatan. Mabasa bagayod kana sa Biblia. Ha? Busa imbestigahagyod mga kaigsunan, imbestigahagyog maayo ang inyong doktrina kung mabasa ba kana sa Biblia o dili. Padayon ta sa maong bersikulo sa gisulti ni Apostol Pablo. Nabuang siya sa pagpakiglantugi o pakiglalis, mahitungod sa mga polo nga musangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug dautan nga mga katahap. Kinsa ang nabuang? Mga igsoon? Ha? Kinsa ang nabuang karon? Ha? Kadtong mga debatidor, kinsa ang nabuang karon mga igsoon sa debate? Ha? Karong panahon na, kinsa ang nabuang sa pagpakiglantugi? Kinsa ang nabuang sa pagpakiglalis? Kinsa ang nabuang sa pagpakigdebate karong panahon na? Ang mga Catholic faith defender, way hunong ang pagpakigdebate tungod sa ilang kabuang god mga igsoon. Kaning Catholic faith defender tungod silang kabuang, nagunay na lang og debate, Catholic faith defender versus Catholic faith defender, gumikan sa kabuang sa debate, nabuang sa lantugi, nabuang sa pagkiglalis mga kaigsunan. Di ba? So, mga Muslim, sige panghagit karon og debate, nabuang sa debate. Mausad to si Anheng Soriano, nabuang sa mga debate, nabuang sa paglantugi. Akong balikon pagbasa ang gisulti ni Apostol Pablo, ang magtudlo og laing pagtulunan og dili mooyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Adonai Yeshua HaMashiach og sa atong tinuohan garboso kayo og walay kahibalo. Nabuang siya sa pakiglantugi og pakiglalis, mahitungod sa mga polo nga musangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug daotang mga katahap. No, muni silang nangabuang karon sa debate. Mga walay kahibalo, mga buang-buang mga igsoon, nangabuang sa pakigdebate. Wa kuno nay kahibalo, garboso kuno na kayo, pero kay nganuman wala magsunod sa pagtulunan. Ang garboso ug walay kahibalo kadtong dili mooyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Adonai Yeshua. Iman-ina ninyo pag-ayo mga igsoon. Bersikulo 5, musangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tao, nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Tanawa. Nagdahom sila nga ang reliyon usa ka paagi sa pagpadato. Kanang nabuang sa debate, wala daw na makasabot ug wala magbaton sa kamatuoran. Matod pa ni Apostol Pablo mga igsoon. So unsa ang pagtulunan ni Adonai Yeshua? Juan 8:31 ngadto 32, atong balikon ning mong bersikulo. Busa miingon si Adonai Yeshua sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Baruch Hashem. Kung tumano nimo mga igsoon ang iyang pagtulunan, unsa ang pagtulunan ni Adonai Yeshua? Munay tun-i ug maunay tumana. Kay kung tumano nato ang iyang pagtulunan, tinuod gayud nga kamo iyang tinunan, o kita iyang tinunan. Tinuod gayud kamo nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Ang pangutana, pagtulunan ba ni Adonai Yeshua ang pagsimba sa adlong Domingo? O nang pangutana nga mugawas sa maong bersikulo. Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua ang pagtuo og tulo ka persona sa usa ka Dios kung Trinidad? Way mabasa sa Biblia. Way mabasa sa Biblia sa pagtulunan ni Adonai Yeshua nga simbahon siya sa adlong Domingo. Walay mabasa sa Biblia nga si Yeshua nagtudlo og Trinidad.
Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua ang the seven dispensation nga doktrina sa mga Pentecostal? Wala gyapon tay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles o si Adonai Yeshua nagtudlo og seven dispensation, mga igsoon. Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua kanang gibuhat sa mga sakop ni Kibuloy nga magpakilimos mga igsoon? Magluto og puto, magnuroy og puto aron lang makahatag sa ilang kuta nga gikuta ni Kibuloy kanila mga igsoon, isip mga worker kuno sila sa gingharian. Naabay mabasa sa Biblia nga ang mag-worker sa gingharian imong pabaligya og puto, imong papangayo og limos, imong patindahon og mga bulpin, imong papanaygonon, kay imong gikutahan og tag 500 ang adlaw. Naabay mabasa sa Biblia kana nga mga pagtulunan nga gibuhat ninyo sa inyong mga reliyon, gisunod ninyo sa inyong mga pastor? Wala. Kanang gibuhat sa Fort Watts Pentecostal, nga mangayog offering diha sa mga bases, human magwalig pila lang ka minuto, tapos mangayo dayog offering, manghatag og sobre. Pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua? Nabay mabasa sa Biblia nga mo nay buhata ninyo nga mosunod kanako. Ang pagkaon sa hugong mananap sama sa baboy o sa uban pang mga hugong pagkaon, pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua nga kauno nato ang hugong mananap sama sa baboy? Wala mga igsoon. Dili na pagtulunan ni Adonai Yeshua. Ang pagpanguros, pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua? Ang pagnubina, pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua? Way mabasa sa Biblia. Bisan sa New Testament, wa tay mabasa nga ang pagpanguros, ang pagnubina, paggitudlo na ni Adonai Yeshua. Way mabasa sa Biblia ang pagrosaryo. Kanang rosaryo, Santo Rosaryo. Pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua? Dili gyapon. Walay mabasa sa Biblia nga si Adonai Yeshua nagtudlo siya mga apostoles sa pagnubina, gitudloan niya mga apostoles sa pagpanguros, gitudloan niya mga apostoles sa pagsanto rosaryo. Way mabasa sa Biblia ni ana. Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua ang pagmisa sa mga patay? Wala. Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua nga sa ulugon ang Disyembre 25 isip iyang birthday, Christmas? Wala mga igsoon. Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua ang Valentine's Day nga gisaulog sa mga paganong mga Kristiyanos? Wala gyapon. Dili na niya pagtulunan. Pagtulunan ba sa atong Adonai Yeshua ang kalag-kalag nga gisunod sa mga Katoliko? Wala gihapon. Di lang kay Katoliko ray nagsunod sa kalag-kalag mga igsoon. Bisa na mga Protestante, bisa na mga Pentecostal, bisa na mga Baptist, daghan kong kaila, ngayon ana na sila, mga Protestante na sila, pero pag abot og kalag-kalag nang hatod gyapon og mga ondras, mga pagkaon dito sa sementeryo, nagdagkot gyapon og kandila alan sa ilang mga patay. Nya pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua? Wa na niyo sunda sa Biblia, gisunod na ninyo sa Romano Katoliko. Ang pagsaulog sa mga pista, sa mga patron, naabas Biblia. Pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua? Wala gyapon. Di ba? Pagtulunan ba sa atong Adonai Yeshua ang gibuhat karon sa mga reliyon sa kalibutan? Ang pagpangubrag ikapulo, mga igsoon? Ang pagpangilkil sa mga membro diya sa simbahan? Ang pagdala, pagkuha og kwarta sa opera diya sa mga membro panahon sa simba nga suroyon og sibot? Pagtulunan ba na ni Adonai Yeshua nga samtang ang mga tao nanimba imong sibuton? Pagtulunan ba na? Kana prangka lang ang ako mga sinultihan og pagwali kay gusto ko mahigmata mo. Kay dugay na mo, nanigulang na mo sa inyong mga reliyon. Hibalo ko diya. Nangapo na lang mo sa inyong reliyon. Pero wa mo makaamgo, wa mo mahigmata nga kanang inyong gibuhat wala sa balaang kasulatan. Apan inyong gidahom ug inyong gituohan nga kana giunuran sa Ginoo. Inyong gituohan nga kana giuyonan sa Ginoo. Pero wa na sa balaang kasulatan. Diha mo musipyat. Muna kaning akong tuyo sa pagwali sa kahanginan o diri sa Facebook, pagpahigmata kaninyo akong mga hinigugmang mga isig ka Pilipino. Nahigugma ako kaninyo. Gusto ko mahigmata mo. Ayaw niyo gunaw na ang nasuko ko ninyo, ang naglagot ko ninyo. Ang akong gikasukan, ang mga bakak, ang mga pagtuluan, mga bakak, ang mga doktrina, muna gusto na ko nga hisgutan aron mo mahigmata sa kamaturan. O kung mahigmata na mo, inyo pa ding ipadayon, inyong undangon.
Munay gusto sa Ginoo, munay gusto sa adunay mga kaigsunan nga imong hinulsulan ang imong sayop nga mga buhat. Sayop nga mga practice diha sa pag-alagad nimo sa imong Ginoo o diha sa imong reliyon. O balik ta sa Biblia mga igsuon. Ha? Kay ang Biblia sama sa mapa o sa kompas nga atong gisunod. Kung ang imong pagtulon-an nga gisunod wala na sa Biblia, buot ipasabot nga nitipas ka na sa kompas. Wala ka na magsubay sa mapa padulong sa kinabuhi. Busa mga igsuon, imbestigaha gyud ang doktrina sa inyong reliyon kung kana anaa ba sa Biblia o wala. Kay ang kalag nimo ug ang kalag sa imong pamilya ang nakataya ni ana. Munang ayaw palingog-lingog sa imong nadungog ug nabati. Ayaw pagahi ang imong kasing-kasing. Ayaw ipaira lang imong garbo kay ang nakataya ni ana ang imong kalag. Ayaw limbongi ang imong kaugalingon. Pinaagis pagpalingog-lingog nga dili mo tuog, dili maminaw sa kamaturan nga imong nadungog. Hinumdumi, dili wala ka mag-inusara sa imong panimalay. Kung ikaw o sa kamahan, ikaw o sa kainahan, hinumdumi doon na kay mga anak nga imo pong patuohon. Unsaon na lang kung ang imong gituohan sayop. Di ba manguyog ang imong mga anak sa sayop ni mga pagtuo? O pila mo kabuk ang mga maimperno inigabot sa adlaw. Pila mo kabuk ang ilabay sa kalayo inigabot sa adlaw. O ulahi ang pagbasol. Munang ayaw palingog-lingog, bukha ang imong mga mata, imbestigaha ang imong balaang kasulatan. So siha sa Biblia kung naaba sa Biblia ang gitudlo sa inyong reliyon. Mao na ang akong pagpahigmata kaninyo karon mga igsoon. Nakataya ang imong kinabuhi, nakataya ang imong kalag. Munang siguruha, imbestigaha og maayo ang imong pagtulon-an nga gisunod mga kaigsunan. Kining pagdaghan karon sa mga ngalan, ha? Pagdaghan karon sa mga ngalan kuno sa Misaya nga nag-angkon nga kana mao kuno ang tinuod nga ngalan sa Misaya. Kana mga igsoon maoy buhat ni Satanas aron paglibog sa katawhan aron walay tawo nga maluwas. Di ba? Pero hinumdumi ang gisulti sa Biblia sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nga usara kangalan ang gihatag para sa kaluwasan. Og kanangalana mao ang giwali sa mga apostoles ngalan nga nagagikan sa Jerusalem. Kana mao nay timan-e. Ha? Timan-e nig maayo. Usara kangalan ang gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Og kanangalana walay lain mao ang ngalan nga giwali sa mga apostoles dili sa mga Amerikano. Kay ang unang gihatagan o gipadaygan og nakaila sa ngalan walay lain ang mga apostoles sa Misaya, dili ang mga Amerikano. Ha? Dili ang mga Amerikano may gihatagan sa ngalan, dili ang mga Amerikano may unang nakaila sa ngalan, kundi ang mga apostoles sa atong Misaya mo'y nakaila sa ngalan. Oh. Karon, imbestigaha dayon kung kanang ngalan nga imong gisangpit asa man na gikan. Gikan ba na sa mga apostoles o gikan lang na sa mga Amerikano? Iwan na ang pag-imbestigar. Ang Jesus, ang Jesus Christ, asa gikan? Ha? Unsa ang Jesus Christ? In English dili. English nga ngalan, asa gikan? Gikan sa Amerika. Gikan sa Amerika ang ngalan nga Jesus, ang ngalan nga Jesus. Ang Yahshua, Yahoshua, Yabaswa, Yahosya, gikan rana sa huna-huna sa mga Amerikano. Nganuman, bunga rana sa ilang pag-compute sa ngalan. Giunsa nila pag-compute ang ngalan? Pinaagi sa pagtakdo-takdo sa mga bersikulo aron ipahaom-haom nga murag Hebrew dayon paminaon. Kutlo silang bersikulo, Juan 5:43, mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. O di ba? Mianhi ko siya sa ngalan sa akong amahan. So unsa may ngalan sa amahan? Anaa sa Salmo 68:4. His name is Yah. Ang iyang ngalan, Yah. O Yah. O, ila din gidugtong. Unya plus hallelujah. Hallelujah. O, Yah yun. Yah ang ngalan sa amahan. Dugtong-dugtong ba? Takdo-takdo sa mga bersikulo. Unya, Yah plus Swa. Yah. Kay yaman ang ngalan, i-plus dayon nila ang Swa. Naanas libro ni Sok Fernandez sa iyang explanation sa iyang libro, Yah plus Swa.
Kay wa gyud one word ka Hebrew nga Yahshua, so ila na lang gidugtong Ya plus Shua equals Yahshua. Mga kaigsuonan, ang Yahshua, mga igsuon, palihog ko anang puti na ko, gang ka ng bag na ko nga Herbalife nga bag, palihog tunol, tora Herbalife. Ang Yahshua, mga igsuon, di gina siya Hebreo, mga kaigsuonan. Gikurap ni siya sa mga teacher sa Yahshua, mga igsuon, kay wa man lagi masuhito sa aning Hebreo kining mga Yahshua, mga kaigsuonan. Atong sulaton, Yod, He, Waw, Shin, Ayin. Muna ang Yahshua, mga kaigsuonan, ha. Iman-ina ninyo, mauna ang spelling sa Yahshua. Yod, He, Waw, Shin, Ayin. Pero ilang gikorap ang Waw. Gikorap nila ang Waw, mga igsuon. Yod, He, Waw, Shin, Ayin. Gikorap nila ang Waw. Pagsulat nila Yahshua, nawala ning Waw. Gisulat naman na nila Yahshua, asa man ang Waw? Wala na, mga igsuon. Wala na ang Waw. Pagsulat nila Yahshua sa English, wala na ang Waw. Gikorap nila. Niya, nabay kawatan nga makasulod sa gingharian sa langit, nga ang spelling sa ngalan sa inyong Misaya mismo, inyong gipanghahasan og kurap, gikawat ninyo ang litra nga Waw. Ha? Dapat inyo nang itudlo, iapil na Yod, He, Waw. Ni asa may Waw anang suwan ninyo? Di ba? Inyong gibinuangan ang inyong kaugalingon, inyong giilad ang inyong kaugalingon. Inumdumi taga Yahshua, kalag ninyo ang nakataya. Busa ayaw ninyo dula-dula dua-dua ang ngalan sa Misaya. Ayaw ninyo takdo lang ang ngalan sa Misaya, aron Hebreo kuno paminahon. Ayaw mong dua-dua ni ana. Pagtuon mo Hebreo kung gusto gyud mo. Ako gikan ko si Yahshua sa una. Anya gusto ko nilang bautismuhan, kauban ni Brother Bernie niadtong panahon na. Pero wagi ko magpabautismo, mga igsoon, kay nangita ko sa hingpit gyud nga kamatuoran, nga gikan gyud sa Hudyo nga pagtulunan. Dili nang gikan lang sa Amerika, gikan lang sa baba sa mga Amerikano nga mga secret namer, mga igsoon nga mahilig mag-compute sa ngalan. Muna nga gikan sa Yahshua na nigawas ang Yahoshua. Paggawas sa Yahoshua, kay ang Yahoshua nangatarungan nga doon na lagi Waw. Nga nung wag tangon man ang Waw, gikan sa Yahoshua, nitong na pod ang gitawag Yabaswa. Doon na po nitong dahil nga Yahoshua, mga igsoon. Nitong ang Yahoshua kang Lewite. Kinsa na si Lewite? Hudyo? Amerikano. Niya, asa gikan niya pagtulunan? Sa iyara. Gumikan siyang pag-compute-compute. Mga igsoon, muna ihun-naon ninyo, mga secret namer, mga Yahshua. Asa gikan ang Yahshua nga pagtulunan? Kinsa nga Hudyo ang nagtudlo niya na? Kinsa nga Hudyo ang nagtudlo niya ng Yahshua? Kinsa nga Hudyo ang nagtudlo ng Yahoshua? Kinsa nga Hudyo ang nagtudlo ng Yabaswa? Di ba gikan ranas bakba sa mga Amerikano? Bunga ranas sa ilang pag-compute-compute sa ngalan? Muna na takdo sa ngalan ang gibuhat sa mga taga Yahshua. Ang pangutana, ang Yahawasay. Asa man sa digikan ang Yahawasay? Naman sa nitong haron nga Yahawasay o Yahawashe o Yahawasya. Asa man sa nagikan? Gikan rana sa Afrika nga mga kulto, mga igsoon. Kanang Yahawashay nga ngalan, gikan na sa Afrika nga mga kulto. Gikan na sa Occult Heritage Conservatory. Kanang Yahawashay. Wagi Hudyo na kailan niya na. Karon lang ng tuigan ni gawas nga lana. 2020 lang ni gawas nga lana. Gikan sa mga kulto nga mga Afrikano. Kulto nga mga sunog nga mga itom. Mga igsoon nga pagtulunan, giadaptar, mga igsoon, o gitudlo sa Occult Heritage Conservatory. Kaya ang supporter aning Occult Heritage Conservatory, ang mga kulto man nga mga African. To ang gikan ang ilang suporta, mga igsoon, ang ilang pagtulunan. So muna na nga susiyo nato sa balaang kasulatan kung unsa gyud nga lana ang gikan sa
Jerusalem ang gikan gyud sa mga apostoles, kay daghan kay namuto ron nga mga ngalan sa kalibutan nga makapalibog na sa mga tao. Ha? Nya unsa may hinungdan pag maglibog ang mga tao? Mutuo pa ba? Di na mutuo. Mo hinungdan nga way maluwas. Mo nay plano ni Satanas aron way maluwas. Unsa man gid ay ang ngalan nga gikan sa Jerusalem. Mo nay atong tukyon kanang gikan sa Jerusalem nga giwali sa mga apostoles. Siyempre, ang ngalan nga Hebreo, mga kaigsunan. Ang ngalan nga Hebreo, mauna ang ngalan nga gikan sa Jerusalem. Palihog atong Hebrew Bible ba ka ng gamay. Oh. Muna na ang mga igsuon. Oh. Ang Hebreo, matod pa sa buhat mga igsuon, 26, buhat 26, 14 ngadto sa 15. Oh, gitug-an diya sa balaang kasulatan kung unsa ngalana ang gilitok. English ba nga ngalan? Latino ba nga ngalan? Grego ba nga ngalan? O Arabic ba nga ngalan? Matod pa diya sa mga buhat 26:14 ngadto 15, nangatumba kaming tanan sa yuta og nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo. Unsang tinguga ang nadungog ni Apostol Pablo? Pinulungang Hebreo. Mayong gabi nimo, Brother Jabel Sanchez, Brother Mario Jabel, o Sanchez ka, Brother Mario Jabel, may gabi nimo diya brad sa lasyon. O matod pa, nangatumba kaming tanan sa yuta og nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo, dili English, dili Bisaya, dili Arabic, dili African. Ang nadungog ni Apostol Pablo nga tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong ginalotos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy. Sa 15, niingon sa 15 dayon, kinsa ka man adunay? Nangutan na si Apostol Pablo, ha? Diskumpiyado gis Pablo gyud. Nangutan na gis siya, kinsa ka ba adunay? Ha? Ingon si tubag ang adunay, nangutan na ako, og ang adunay mitubag, ako si Yeshua nga imong ginalutos. Nakita nimo sa Hebreo pa nga pagkasulti, mga igsoon, wa amarmi ata aduni. Mingon ako, kinsa ka man adunay? Wayomer, mitubag siya, anoke Yeshua asher atarodip. Kita nimo mga igsoon? Hebreo na ha, akon ipakita ninyo ang Hebreo. Unsay nakasulat sa Hebreo? Mga igsoon, anoke Yeshua, yod shen waw ayin. Doon na kong mayo. Dili yod he waw shen ayin. 4 letters lang yod shen waw ayin. Para madool gig mayo sa kamera, tutokig mayo. Yod shen waw ayin ang nakasulat sa Hebreo. Matod pa niya, wa umarme ata adoni, wayomer anoke Yeshua asher ata rodip. Ako mao si Yeshua nga imong ginalutos. Hinumdumi ha nga ang nadungog ni Apostol Pablo nga tingog, ha, Hebreo nga tingog. O kay Hebreo man, natural Hebreo nga ngalan. Imposible kayo Hebreo nga tingog ang iyang nadungog og ang gisulti English nga ngalan pagkatoy-toy. Di na mahitabo. Hebreo ang iyang nadungog og ang gisulti Arabic nga ngalan, di na pwede. Mga igsoon, niya ang Yahshua Hebreo ba? Dili. Mismo si Rabbi Daniel Klotstein niingon nga ang Yahshua dili Hebreo. Dugtong-dugtong rana sa mga Amerikano nga ngalan. Dili Hebreo ang Yahshua. Walay Yahshua nga Hebreo, mga igsoon. So, balik ta sa Hebreo. Kung gusto ta makailas tinuod nga ngalan, musimbas tinuod nga ngalan, kay hinumdumi usara ka ngalan ang gihatag para sa kaluwasan. Usara ka ngalan ang gihatag para sa kaluwasan. Dili duha ka ngalan. Pag musipyat ka ani ngalana, mapakyas ka pagsangpit sa usa ka ngalan nga gihatag, sorry, di ka gyud maluwas. Kay way laing ngalan nga gihatag nga makaluwas sa tao, usara ang ngalan na gyud nga Yeshua HaMashiach, ang gikan sa Hebreo nga ngalan. Karon, unsa ang nadungog ni Pablo? Balikon nako, Hebreo nga tingog, Hebreo nga ngalan. Karon, unsa may gisugo kang Apostol Pablo nga iyang ipamatuod? Matod pa sa buhat 22:15.
kay ikaw mahimong iyang saksi og magmatuod ka ngadto sa tanang mga tao mahitungod sa imong nakita og nadungog. Si Apostol Pablo gisugo siya sa pagpamatuod sa iyang nakita og nadungog. Unsay nadungog ni Pablo? Hebreo nga tingog. Unsa nga ngalan? Hebreo nga ngalan. Dili insik nga ngalan, dili ngalan gikan sa Africa, dili ngalan gikan sa Amerika. Hebreo nga ngalan. Unsay pamatud-an ni Apostol Pablo mga igsoon? Matud pa dire ang iyang nakita og nadungog. Atong ibasa ganina, nadungog ko, matud pa Pablo, nadungog ko ang usa ka tingog sa pinulungang Hebreo. So katong iyang nadungog mo, iyang pamatud-an mo, iyang giwali ang iyang nakitang nadungog. Unsay iyang nadungog? Ang ngalan nga Hebreo. Dili ang in English nga ngalan nga mao ang Hesus nga nadungog ni Pablo nga mo'y giwali karon sa kadaghanan nga mga evangelical churches. Mga Amerikano in town, maluoy ta. Gasto og dollars para lang mo anhis Pilipinas magsangyaw sa ngalan, pero ang gisangyaw Hesus. Way kaluwasan. Buhat 4:20. Kay dili kami makapugong, matud pa ni Apostol Pedro Kifa, dili kami makapugong sa pagsulti sa among gayong nakita og nadungog. Tiaw mo na. Unsay gisulti sa mga apostoles, di lang kay si Pablo ray gasulti. Dili kami makapugong sa pagsulti sa among nakita og nadungog sa ato pa kung unsa ilang nadungog. Muna ilang giwali. Mga igsoon, muna nga kita sad, mga sa nanay tagubito nato. Unsa po'y nadungog nato sa atong mga pastor, unsay nadungog nato sa mga kaparian, unsay nadungog nato sa atong mga leader sa atong reliyon, mo po'y atong giwali. Kay mo na ibatasan sa tao, unsay iyang madungog, unsay nakita mo iyang giwali. Pero di malas ta. Di malas ta mga Kristiyanos, di malas mo mga Kristiyanos, kay ang inyong nadungog di mao. Ang inyong nadungog gikan sa Amerika, ang inyong nadungog gikan sa inyong mga reliyon, gikan sa inyong mga leader, samtang sila mga apostolis, ang ilang nadungog gikan gayon sa langit, gikan gayon sa baba ni Adon Yeshua. Unang adto ta maminaw sa mga apostoles, kay sila mo'y tinuod ng mga saksi sa kamaturan. Sila'y nagwali sa kamaturan. Sila'y tinubdan sa kamaturan. Unsay giwali sa mga apostoles? Ang ilang nakita og nadungog. Tataw nga ang mga apostoles wala magwali anang Hesus nga ngalan. Wala magwali anang Yahshua. Wala magwalig Yahoshua. Wala magwalig Yahosya ang mga apostoles. Labaw nang wala magwalig Yahawasyay. Kay wala mana nila madungog mga igsoon kanang ngalana. Wala sila makaila ni anang ngalana mga kaigsonan nga gikan ra sa baba sa mga Amerikano. Wa kadungog mga apostoles na ang ilang giwali katog yung nadungog nila gikan sa langit. Atong giingon nato sa Matthew buhat 26:14. Nadungog ko gikan sa langit ang usa ka tingog sa pinulungang Hebreo. Nya kana kamo asa mo dapita nakadungog, unsa inyong nadungog? Wa ang inyong nadungog gikan nas baba sa inyong mga leader, gikan sa baba sa inyong mga pastor, gikan sa baba sa inyong mga evangelist. Samtang ang mga apostoles nakadungog yung sila sa tingog gikan sa langit sa pinulungang Hebreo o gilitok ang Hebreo nga ngalan nya nganong di man nato na madawat. Nganong magbuot magita sa atong kaugalingon. Buhat 4:12 ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya o sa ragyod mga igsoon, diha kaniya lang kang Adonai Yeshua lang, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Elohim ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas ka nato. O sa ragyod kangalan ang makaluwas ka nato. Kung kiningalan na nga makaluwas imong i-reject, kiningalan na nga makaluwas imong ibaliwala, magmahay ka inigabot sa katapusang adlaw. Kining pag-usab-usab o pagdaghan sa ngalan nga mga piki karon mga kaigsunan, buhat kini ni Satanas aron libugon ang mga tao og sa ingon walay maluwas pag-abot sa adlaw. Mauna nga imbestigaha gyud mga igsuon kung unsa gyud ang Hebreo nga ngalan, unsa gyud ang gikan sa Jerusalem nga ngalan, kay mao kana ang makaluwas og makapasaylo sa mga sala. Timan nga usara ka ngalan ang makaluwas og usara ka ngalan ang makapasaylo sa sala. Pag di mo makaplagan kanang ngalana,
Iman iha nga nagkaron karon mga igsoon nag-usab-usab daghan nag-usab-usab nga ngalan, daghan ng mga ngalan mga igsoon nga nangabot. Buhat ng Satanas ilhanan nga ni anatas katapusan mga adlaw aron pasalaagon ang mga tao ilabi na sa mga dili pinili. Lucas 24:47 kinahanglan nga isangyaw pinaagi siya ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kita nimo unsay gisulti sa Lucas? Ang pagsangyaw sa paghinulsol, pagpasaylo sa mga sala sa ngalan ni Adonai Yeshua asa magsugod sa Jerusalem. Karon, huna-huna agmayo, doon na ba Jesus Christ sa Jerusalem? Sa ilang panahon. Unsa tuigan Jesus Christ gisangyaw? Panahon sa English, panahon sa mga Amerikano. Sa wala pa na mahimong in English, asam na gikan na sa Latin nga isom. Sa wala pa magsangyaw ang Latin, sa ngalan nga isom, asam na gikan sa Greek, Jesus. Gikan sa Jesus. Nya sa wala pa na masangyaw sa Greek nga Jesus, asam ginagikan. Giusab na nila ang pronunciation nga Jesus. Giusab nila sa Jesus mga igsoon. Kay ang original nga pronunciation ana is Hebreo nga mao ang Yeshua. Unya maingon sila, di man gud masulat sa Hebreo di man gud masulat sa Greek brad ang kuan brad kanang unsay ngalaning kanang Yeshua di kuno masulat sa Greek. Tinunto na di na tinuod mga igsoon nga di masulat sa Greek. Masulat sa Greek. Gisulat na ni Pilato na ana sa Juan kapitulo 19 bersikulo 19 mga igsoon atos 20. Gisulat na ni Pilato ang ngalan ni Yeshua Hanatsre Melech Hayehodim. Unya gisulat na niya sa Greek o sa Latin. So di mahitabo nga ang ngalan di masulat sa Latin o sa Greek ang ngalan nga Yeshua. Masulat na akong sulaton sa akong sulaton sa Greek ang Yeshua nga ngalan sa ang Yeshua nga pagkalitok mga igsoon sa Griego nga pagkasulat. Unya mingon mo di masulat. Now, Yeshua sa Griego nga pagsulat, masulat nimo ang ngalan nga Yeshua. Griego na nga pagsulat. Pero unsay gibuhat sa mga kolokoy nga mga translator, nga mga kampo ni Satanas, aron ang tao di maluwas, aron ang tao pasalagon. Kining alpha sa katapusan nga musaon og swa sa ngalan nga Yeshua, ilang gialisdan og sigma aron musaon og Jesus para muhaom ang ilang Dios nga si Jesus. Muna na ang kamaturan, giusab lang nila ang tumoy mahimong sigma ang alpha para ang sound is sos. So kinsay pasidunggan si Zeus or si Zeus mga igsoon ang gisimba sa tanang tao sa kalibutan. Dili si Yeshua HaMashiach. So unsay gisulti karon sa Galacia 1:8? Apan bisan og kami o sa kaanghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, matinonglo siya. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon kun may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinonglo siya. Kinsay nagsulti? Amerikano, Hudyo? Ano yung pangutanan nako ninyo ron? Mga Kristiyanos, kinsay nagsulti sa Galacia 1:8? Amerikano, Hudyo? Ingkas Pablo, karon kinsa man as Pablo? Hudyo, Amerikano? Hudyo. Karon unsa may giwali sa mga Hudyo? Unsa may giwali ni Apostol Pablo? Sumala siya madungog, sumala siya nakita og nadungog mo iyang giwali. So unsa niya dungog? Hebreo nga tingog, Hebreo nga ngalan ya mo na iyang giwali. Karon kamo mga Kristiyanos, unsa may inyong giwali? Ang giwali bang Pablo o ang giwali sa mga Amerikano nga gikan sa Amerika nga ngalan nga mao ang Jesus Christ? Inyong giwali. Disgrasya ang tanang mga nagwalig lahi mga igsoon. Disgrasya ang tanan nga nagwalig lahi sa mga wali sa mga apostolis. Sama sa mga Kristiyanos nga nagwalig Jesus, mga secret namer nga nagwalig Yasua, Yahosua, Yabasua, ang mga kulto nga nagwalig Yahawashay, uban pa diya
matinunglo sila matod pas Galacia 1:8 ngadto 9. Si Apostol Pablo mo'y nagsulti niini ha, dili ako. Muna nga manay gininyo mga igsuon, hinuktok kayo mayo. Ang kaluwasan dili ikaw ang tag-iya. Ikaduha, kung magpalingog-lingog ka, hinumdumi nga imong gi tiyaw-tiyawan ang imong kalag. Ang nakataya sa imong pagtiyaw-tiyaw sa pagpangalagad, sa imong pagtiyaw-tiyaw sa pag-imbestigar sa kamaturan, ang nakataya mao ang imong kalag o ang kalag sa imong pamilya. Unya moabot ang adlaw maimperno ka o ang imong pamilya, kinsay basulon sa imong mga pamilya, ikaw nga amahan, ikaw nga inahan kay nakadungog ka pero wa ka mosulti sa kamaturan, wa ka modawat sa kamaturan, wa ka motuo sa kamaturan nga imong nadungog nga gikan unta sa Biblia. Muna nga imbestigaron nato mga igsoon ang kamaturan kay importante kini para sa atong mga kalag. Kaya ang atong mga kalag mao'y nakataya alang sa kaluwasan. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Kai, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua, Hamoshiach, Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matef Gideon Silva. Magaingon kayong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman niini hangtod sa sunod nga higayon. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.